Hello mga ka-idol, may adlaw. So gusto lang ko magpasalamat diha kaninyong tanan mga ka-idol no nga ako ang mga followers sa tibuok kalibutan. Kay karong adlaw mga ka-idol nag-celebrate ko karon sa 900k followers mga ka-idol. Road to 1 million na juta diring dapita karon mga ka-idol, kaluoy sa Ginoo mga ka-idol. Wala gyud ko nag-expect mga ka-idol nga maabotan nining mga gidaghanon sa mga followers nako karon mga ka-idol nga 900k. Og dili lang kay nag-celebrate ko karong adlaw sa ika 900k followers. So nag-celebrate usab no ang anak sa ako ang pamangkin mga ka-idol kay bunyag sa ilang anak karong adlaw mga ka-idol. Inungdan nga adunay lechon diring dapita karon mga ka-idol. So sakto kay mga ka-idol kay kagabi na-unlock yun mga ka-idol ang 900k followers. So karong adlaw mga ka-idol nag-double celebration jud mi diring dapita karon mga ka-idol, kaluoy sa Ginoo mga ka-idol. Wala gyud ko nag-expect mga ka-idol nga madungan ni siya diri karon no na ako diri sa Bohol karon mga ka-idol nag-celebrate sa ika 900k followers diri sa balay sa ako ang maguwang diri sa Bayongan, San Miguel, Bohol. Yan. So again mga ka-idol no, so happy 900k followers. So ako ang dakong pasalamat mga ka-idol diha kaniyong tanan nga ako ang mga followers sa tibuok kalibutan, sa mga always nga nag-react, nag-comment, kung nag-share sa akong mga video no. So salamat kayo ninyong tanan sa mga nakarelate diha. Salamat kaayo. O sa tanan-tanan na lang gyud no, ug labaw sa tanan ako ang pasalamatan gyud og dako ang ato ang labang makagagahom nga mawang Ginoo kay iya gyud ni ang pagbuot ang tanan mga ka-idol nga kini ako ang naabot karon. So salamat mga ka-idol, mao ra to.